Ada bedi mag adobo tag baboy. Adobong baboy. Bedi magluto ta og baboy. Panakot sa. One, that's done. Luya. Sibuyas. Ahos mga bedi. Baboy din. Baboy. Ang luto ba diyan? Adobo. Luto na mga badi. Ano ang adobo nga pinamala? Ano yata sa sibuyas, dahon na. Cheese siya ba?
Adobo nga tinamal. Oh lala. Yan lami. Thanks for watching. Mga badi.